40% ang tsansa nga mamahimong usa ka bagyo ang low pressure area nga naa karon sa sidlakang bahin sa Apari, Cagayan. Matud sa Pag-asa Visayas, kung mamahimo kining bagyo samtang anaa pa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility, mas pakusgo niini ang hanging habagat nga maoy nakaapekto karon sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa pagkakaron, ang trough sa LPA nakaapekto sa Northern Luzon. Subay niini, padayong masinati ang hinay ngadto sa kusog ng mga pag-uwan, ilabi na sa hapon hangtod sa gabii. Kagahapon, moabot sa 22 ka mga thunderstorm alert ang na-issue sa Pag-asa sa tibuok lalawigan sa Subo. Gani isulod lang sa 3 ka oras ug 3 ka minutos, nakatala ang Pag-asa Station sa Mactan og 21.2 mm o 106,000 ka mga baril sa tubig uwan. Sa atong latest assessment within sa PARPA, nakita nato na siya'y 50% o moderate chance of maging bagyo o tropical cyclone. And pag naging bagyo siya o tropical cyclone, mahatakin niya gihapon kining habagat or the southwest monsoon.